Hello guys, majong adlaw natong tanan. So karong adlaw day guys, mapay paguli na gikan ni meeting ato sa eskwela na Lexi. Meeting na pod kay kuan, general meeting. Preschool to grade 6. Ja. Wa na ram kuning tiwas kay ning uli nako, igo ra kuning pirma sa attendance. Ning uli ko kay si Lexi gilantan. Wa na pa eskwela harong palis. Ja, da pa man gipain ang bugatas ug gipakag pajibar to. Kuan, ni gumanda na ang payong nagtambal. Makagaal ka dyan kay kuan. Sana. Ilantan. Bahalag. Kaning mainahan ta, bahalag atang anak. Di masakit. Bahalag kita yung masakit. Di laman atang anak. Kay kuan, makagaal. Sige na, be. Paspas na. Kaya mamugnaw na ng gatas. Asari pa yung nagtambal. Gilantan si Lexi guys. So, nagpa-eskwela rong palis. Diyan natin pag-meeting, general meeting dito silang eskwelahan. Diyan pag uli na ho, init man gihapon. Makagaal ka dyan. Diyan kitimplahan siya gatas. Kaya pa yun. Maupapod na dyan ang mata. Nagaal ko kay simba ko. Usura pag dinggi daris. Among among silingan na dinggi. Rabapod. Bago pa na kauli sa hospital. Nay nabi, bago na. Imnaritanan. Hindi mag-arte-artis pagka-im na ni. Kuwasa ng ulan, be. Iubo po ni. Takdang bingbing. Tapod ko na bingbing. Tapod ko na bingbing. Nag-chat na ho. Di pa didugay. Gilantan pod. Ako gabi harang game nandito yung tambal. Nawa ramang pod pagka-puntag. Labadras sa panahon nagipod ni kay one init. Sige na, i-open na imong pajibar. Hutda na ha. Wala tanggala imong tali, maglabad imong udan na natug kag nakatali. Love you. Nag-snacks na kaya na. Disa ka magdodong Lexi ha, kay gilantan si Lexi. Bawa lagi, pa-check up ni ugma. Si Bingbing po, grabe pag dihilantan ka. Di masakit nga. Kuan. Muna pa ito nakatakad Lexis. Ubo kay grabe kwarto arang hugawa dya. Di maligo. Wa maligo, daras Lunes naligo. Dya, huibis na ron. Dya, nagchat na nga. Takon sa klinik kay gihilantan. Sige na, pag-eat na. Kagaul ka dyo. Madyo, kaya wala kagisapot. Aliana pa gana, gisapot. Kaya waman dahil mama, kayong balik magtrabaho. Pinanglan mo po magtrabaho. Pinangga, dyan ka nagpabudjag man kang nanay. Gisapot si nanay ganina. Kaya nagpabudjag man ka. Hagdagan man kas basak. Gina, piit na. Gahapon day guys, nagkuhan miss kuhan ni nanay, garden. Masiguro po ito nakaangin nga. Lain ang lawas paggabi naglampas ng mga usok katong kahoy. Bagaano na tong kahoy. Lampas-lampas may datos na nice ubos. Nagdaog ko sa mga sagot. Pagkagabi mga nakato. Tarurok na. Pero naulian ako pagkabuntag kaya magiligo. Si Lexi po, ganyan ang buntag. Okay, pumanto pag uli. Mana magpaniud to, gilantan man. Ano nina, wala mo nagludya. Sige, nabi pag-eat, nabi. Kaya milk, nagbugnaw na ng gatas. Tangtangan ang kuhan, sa pin sa ilawom. Magniwang dyan kag sa mutbig, dinanim mo kuhan nun. Gispeso na galina ng gatas. Sige na. Mukha tag thermometer. Gisapot tapos Aliana. Dari miss na nice garden guys. Kay magdugdug kuskuan. Mga sagbot nga gisagibog. Grabe ang buhok. Gikan ko naligo. Ang kulot na. Nawa na tuhog uwan. Adagom. Ninagka naglimonsito. Dakog langkay o lagaraw o lighter kung dubdub. Uy, saan to?
Haris ubos magdubdub mi. Hindi buhat ito sa kampuhan. Mana naman ra, nagmigit na dyan. Kuha na ho, daog. Tao. Kabul pag maadog ng pas na yun. Bangon day. Ang inis man. Namikil man ka. Nanuway ito kuman naman iko. Day, what's your problem? What is it? Nagkatid kas ka mamanunuhay ha, mamikil, magkatid ka. Puot naman day na, hala na na batong taong ha. Ha? Taong. Baso. Ha? Kani baso. Taong. Nga lagi. Puntahan ko ang ganang mga buwak ha, mga makabiblit utan. May dong tiguman dak mga nailun sa indag pura. Manawos na dayon. Puot na. Lisang nagmangalamok. Lanay, wanay makita day. Ano pa na gari ha? Kani nailun hindi tako. Magaag pugo na ino. Aga. Mahabol naman yung kuan. Jadi na na bugon. Baka, basak. Wala taong dana. Ano, kikaba na. Gara nas naging adlaw. Ang lugway-lugway rong sila ilang juta. May tanam.
ano na kung ano. Bakit? Napaang na magkaan. Haling. Ala ka day, dakagsaang nanay. Nanawag buwak imong ipang patay. Nanudyo kas likod imong gilabag ag lighter ag makahoy nga gipang barag datos likod imong gipang tumba. Nansa day ka day? Ha? Nganong nihilak man ka? Wapa man ka na. Latos ang nanay. Hilak naman ka. Ngano man ka, day? Lala. Nganong gisapot ka? Gan sa maday ka? Hala. Tanag buwak nay. Arang loodag mga buwak nay. Ngano man ka, day? Gisapot man ka? Gan sa maday ka?